Sa usa ka survey nga gipahigayon nga di padugay, 86% sa total world population ang adunay or nag-angkon nga sila adunay relihiyon. O gani, kini silang 86% sakop sa 19 kadagkong relihiyon sa tibuok kalibutan. O gusa sa mga dagkong relihiyon sa kalibutan, ang mga Kristohanon, dunay 37,000 ka grupo o 37,000 ka grupo nga nag-angkon ingong mga Kristohanon. Bisan pa man sa advanced age nato o sa grabe na ang teknolohiya ni ining panahon na, daghan gyapong mga tao ang adunay relihiyon. O kini subay sa giingon pod ni Professor Alistair Hardy diya sa iyang librong The Spiritual Nature of Man. Sumala niya nga ang relihiyon nakagamot na pag-ayo sa mga tao. Maubisan karong panahon na adunay daghang tao nga naay relihiyon. Ang uban naa sila relihiyon tungod kay mo'y namatan nila. Mo'y relihiyon silang ginikanan ug mao pod ang ilahang ginasunod. Ang uban pod naa sila relihiyon kay kana ang ginasunod nga relihiyon sa ilahang nasod. So kung unsa gani ang relihiyon nga ginasunod sa ilahang nasod, maupod ang ilahang sundon. Mao na ang tao adunay relihiyon. Nga naapoy uban nga mipili pud sila silang kaugalingong panglantaw. Na sila'y sariling views. Mao nagtukod pud silang pundok ug sa ngadto-ngadto nahimo pud sila usa ka relihiyon. Pero bisan pa man sa niining nga mga kahimtang, giuyunan ba sa Dios ang tanan nga nagasumpaki nga mga tinuhan? Giuyunan ba sa Dios ang tanang relihiyon? Dinhi sa Biblia, mga igsoon, mga higala, ang Dios nga Jehovah, wala siya mag-specify og ngalan sa relihiyon nga iyang giuyunan. Wala pud siya naglista og mga rangalan sa relihiyon nga wala niya uyuni. Inoon, gitudlo din ha sa Biblia ang matang sa pagsimba, form of worship, nga wala niya uyuni. Kanya diha sa Biblia, mabasa nato ang matang sa pagsimba nga walay pulos, o ang matang sa pagsimba nga giuyunan sa Dios. Dili relihiyon, kundili ang matang sa pagsimba. Gani ato nang mabasa diha sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 26 o 27. Kung naamoy mga Biblia, mga igsuon sa digital or printed nga format, palihog ko sa pagpakli niini sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 26 o 27. Ug matikdi kung unsa ang relihiyon o matang sa pagsimba nga giuyunan sa Dios ug wala uyunin ni Jehovah. Sa bersikulo 26, kung may tao nga nagunahuna nga siya magsisimba sa Dios, apan wala magkontrolar siyang dila, gilimbungan niya ang iyang kaugalingong kasing-kasing, ug ang iyang pagsimba walay pulos. Ang matang sa pagsimba nga hinlo ug wala mahugawi, diha sa panglantaw sa atong Dios ug Amahan mao kini. Ang pagatiman sa mga wala nay ginikanan ug sa mga babaeng balo sa ilang kasakitan, ug ang paglikay nga mahugawan sa kalibutan. So unsay gipakita ni ini nga teksto? Kung yung mamatikdan diha mga igsoon ay asterisk sa mga pipila ka mga words diha sa bersikulo. Sa bersikulo 26, nang asterisk ang magsisimba sa Dios. Kung inyo nang tanawon, pwede nang hubaron ingong siya relyoso. So kung atong basahog balik, kung may tao nga nagunahuna nga siya relyoso, apan wala magkontrolar sa dila, ang iyahang gilimbungan ni ang kaugalingong kasing-kasing o iyan ang pagsimba, walay pulos. Kumusta da sa verse 27? Kanang matang sa pagsimba diha, pwede po nang hubaron ingong relihiyon. So ang matang daw sa relihiyon nga hinlo o wala mahugawi, diha sa panglantaw ni Jehovah, kadtong nagabuhat o maayong mga buhat. Oo, kadto lamang mga binuhatan nga uyon sa kabubuton ni Jehovah nga Dios ang iyahang giuyunan. Busa, kadtong nangangkong relyoso, pero wala daw magpugong sa iyahang dila ug wala magamit ni ana sa pagdayeg sa ngalan sa Dios ug sa isig katawo, gilimbungan niya ang iyang kaugalingon. Walay pulos ang iyahang pagsimba.
Busa makita nato dinhi mga igsuon mga higala ang panglantaw ni Jehovah kung may labot sa giunsay giuyunan niya nga relihiyon. Mas gipabilhan pag-ayon ni Jehovah ang atong pagpakiglabot sa mga isig kaingon og ang atong pagtuo dako og epekto sa ato ang linihukan. Kay kung unsa tong gituhan, maupod ang ato ang buhaton. Pero sa unsang paagi nato masayran ang hustong paagi sa pagsimba ni Jehovah. Dili nato kinahanglang sayron ang tanang matang sa relihiyon aron masabtan ang tinuod o ang tinuod nga gitudlo sa Biblia bahin sa relihiyon. Igo na nga sayron nato ang giingon sa balaang kasulatan. Pwede nato siya ilustrar mga igsuon aning suliran sa tong nasod karon kining mga piki nga kwarta. Kung ang usa hunahuna nga mutan-aw og piki nga kwarta, unsa man yang himuon? Ihabang sa dihan ang tanang piki nga kwarta? Yaba nang isa-isahon ang tanang piki nga kwarta ug unsay features sa piki nga kwarta? At tingali dili. O gani kalas na sa panahon kung mao na ang himuon kay daghan kaayo og padayong nagadaghan og naga-upgrade ang piki nga mga kwarta. Pero mas maayo kung tun-an nato ang tinuod nga kwarta. Atong tan-awon kung unsay features sa tinuod nga kwarta. Og diha atong i-compare karon ang piki nga kwarta. Nya na pagiha, mas dali og mas specify nato karon kung unsa gyud ang piki nga kwarta. Sa susama, masayran nato ang ilhanan sa matuod nga relihiyon. Kung masayran nato ang ilhanan sa matuod nga relihiyon, atong makita kung unsang matang sa pagsimba ang giuyunan ni Jehovah. So unsa may katuyuan karon sa matuod nga relihiyon aron ma-differentiate nato ang matuod sa dili matuod nga relihiyon. Ang una nasulat diha sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Mao ni ang gustong himuon ni Jehovah sa iyahang mga katawhan ug sa mga tao nga naay relihiyon. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Kung nanamo sa iyong mga Biblia, mao ning giingon ni Jehovah. Human masulti ang tanan, kini ang konklusyon. Kahadluki ang matuod nga Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Kay kini ang tibuok nga obligasyon sa tao. So unsa day unang pangkatuyuan diha sa matuod nga relihiyon? Kinahanglan nga kahadlukan ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Sa laing pagkasulti, kinahanglan natong pasidunggan, himayaon ug sugton si Jehovah nga Dios. Mao nang unang katuyuan sa matuod nga relihiyon. Pero basig mo ingon mo nga kahadluki ang Dios. Ining kahadluki nga Dios ang gisgutan diri sa bersikulo 13, dili ning kahadlok nga sama sa ulipon nga malisang sa dihang masuko ang iyang agalon. Dili na ana nga matang sa kahadlok. Kining matang sa kahadlok nga gisgutan diri sama ni sa kahadlok sa usa ka anak nga gusto niyang himuon kung unsay maayo kay gusto niyang malipayon ang iyang mahigugmaong amahan. O kining matang sa kahadlok mupalihok sa usa sa pagpasakop sa kabubuton ni Jehovah tungod kay nahigugmata kaniya og nagtahod sa iyang gahom og kahalangdon. O kini nga tinamdan mutabang nato nga tumanon ang sugo ni Jehovah. Usa pay lain nganong kinahanglan man nato nga himayaon og pasidunggan si Jehovah. Tungod kay siya ato maglalalang, siya nilalang sa tanang buhing butang, ug gihatag niya ang balaang kasulatan. Gani, gipadayag diha sa kalalangan ug sa balaang kasulatan ang mga katingalahang hiyas ni Jehovah nga Dios, nga takos sa atong pagpasidungog, paghimaya ug pagsugot kaniya. Ang ikaduhang katuyuan sa matuod nga relihiyon mo ang paggiya sa tao ngadto sa labing maayong dalan sa kinabuhi. Paggiya sa tao sa labing maayong dalan sa kinabuhi. Sa unsang paagi? Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8. Dinhi gitug-anan ta kung unsa ang mga steps o unsa ang mga ginahimo sa usa ka tawo nga gigiyahan diya sa labing maayong dalan sa kinabuhi. Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8. Kung naana mo mao ning giingon sa pulong sa Dios. O tawo, iyang gisulti kanimo kung unsay maayo. Ug unsa ba ang gipangayo ni Jehovah kanimo?
Mao lamang ang pagbuhat sa hustisya, ang paghigugma sa pagkamaunungon, ug ang paglakaw nga mapainobsanon uban sa imong Dios. Namatikdan niyo mga igsoon, mga higala, mga bisita, ang tulo ka butang nga angay ang ginahimo niadtong mga naglakaw sa labing maayong dalan sa kinabuhi. Una, nagbuhat sa hustisya. Nagpasabot ni nga atong hunahuna og binuhatan kanunay o kinahanglang subay sa mga sukdanan sa Dios kung unsay husto og sayop. Ug kana mao'y goal pod no sa matuod nga relihiyon. Kani ikaduha, paghigugma sa pagkamaunungon. Sa laing hubad, gihisgutan ni ingong paghigugma sa maunungong gugma. Nagpasabot ni nga magpakita tag kaayo og kaluoy nga mas labaw pa kaysa gipangayo sa balaod. Ang magsisimba kinahanglang malipay nga mutabang sa uban, ilabi na sa nanginahanglan. Ug ikatulo, kining paglakaw nga mapainobsanon uban sa imong Dios. Aron mahimo naton ni, kinahanglang mapainobsanon natong dawaton ang atong limitasyon ug ilhon nga kinahanglan nato ang tabang sa Dios sa tanang butang. Ining tulo makita lamang na kung ang tao gigiyahan ngadto sa labing maayong dalan sa kinabuhi. O kana ang ikaduhang goal sa matuod nga relihiyon. Nganong kinahanglang i-discuss nato ni mga igsuon kining mga katuyuan sa matuod nga relihiyon. Kay daghang mugong tao ang nagtuo nga managsama ra nagkatuyuan ng relihiyon. Ingon pa nila, ang tanang sapa padulong sa usa ka dagat. Pero sa pagkatinuod mga igsuon, ang binuhatan sa mga membro sa usa ka relihiyon magpaila kung ang maong relihiyon ba giuyunan sa Dios. So dili lang igo ta moingon nga okay naman ni kay nituo ko sa Dios ug nagbuhat kog maayo, mao tingali ni ang tinuod nga relihiyon. Dili di ay. Kinahanglan atong i-examine ang mga bunga sa reliyosong tinuhan. Gani si Jesus nag-ilustrar ni ana sa usa ka kahoy. Diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 16 ug 20, natay mabasang ilustrasyon ni Jesus, may labot niini. Palugkos yung mga Biblia mga igsoon, Mateo kapitulo 7 bersikulo 16 hantod 20. Ug matikdi kung unsa ang gihisgutan ni Jesus kung may labot sa bunga sa reliyosong mga tinuhan. Kung naana mo, mauning giingon ni Jesus, inaagi sa ilang mga bunga, kamo makaila kanila. Dili ba walay pagpamupo og ubas gikan sa sampinit o igos gikan sa kudyapa? Sa susama, ang maayong kahoy mamungag maayong bunga. Apan ang daot nga kahoy mamungag daot nga bunga. Ang maayong kahoy dili mamungag daot nga bunga, ug ang daot nga kahoy dili mamungag maayong bunga. Ang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon ug isalibay sa kalayo. Busa, mailhan gayud ninyo ang bakak nga mga propeta pinaagi sa ilang mga bunga. Diba tinuod man pud mga igsoon ang giingon ni Jesus? Kinsa man kanato karon ang naka harvest og grapes gikan sa sampinit. At tingali wala gyud no. Isa po'y moingon nga ang maayong kahoy mubunga ning pangit nga bunga o daot nga bunga. Wala pud. Busa ang reliyosong mga ang bunga sa reliyosong mga tinuhan, importante nga susihon aron masuta kung ang relihiyon ba tinuod. Og ang bunga nga gisgutan sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 16 naglakip na sa pagtulunan nga atong gituohan o gisunod. Sa una, ang pagsabot nini panggawi lang. Pero apil day niini ang ato ang pagtulunan nga atong gituohan o gisunod. So unsa man ang pipila ka mga gituohan o mga pagtulunan nga gituohan sa mga tao nga adunay relihiyon. Sa una, nay nagtuo nga ang ilang lasa labaw kaysa uban. Maong gidaog-daog nila ang mga tao sa mabangis nga paagi. Diha sa usa ka libro nga naguluhang Slavery and Human Progress, nyatong 1760s, naamanggoy pag-separate gikan sa mga itom ug puti. Ug gani nyatong mga katuigan, giuyunan sa mga dagkong relihiyon ang pag-ulipon sa mga itom. So okay lang sa mga dagkong relihiyon nga himuong slaves ang mga itom. Gani, walay modernong sekta niadtong panahon na ang nagpahunong niini.
Wala po'y modernong sekta niya itong panahon na nag-discourage sa pagbuhat ni ini. Wala sila gisutihan ng mga membro nila. Bisan ang pagpanag-iya o negosyo o itom nga mga ulipon, okay ra niya itong panahon na sa mga dagkong relihiyon. Gani, naapoy mga relyosyong leader nga gigamit mismo nila ang pulong sa Diyos, ang Biblia, aron i-justify nila ang kahimtang sa mga itom. Gigamit nila ang Genesis Kapitulo 9, versikulo 25, matinunglo si Kanaan, kanang word diha nga matinunglo si Kanaan, mo nilang basis kung saan nila pagtratar ang mga itom. Kay sumala pa nila, katong ang paghukom, daw natuman to sa dihang nalaglag ang mga Kananhon sa pagkaot-ot sa Ehipto ug ang pagkaulipon sa mga Aprikano ang kaliwat ni Ham. Maunang gusto nila or okay lang sila nga mahimong ulipon o ibaligya ingong ulipon ang mga itom. Pero unsa may tinuod nga gitudlo sa Biblia bahin niini? Sapagkat tinuod mga igsuon mga higala, walay gitudlo ang Biblia bahin niana. Ang pag-separate sa puti o sa itom. Gani giisgutan sa Biblia nga si Jehovah nga Dios dili mapihigon. O kung bahin sa ilahang giingon, diya Genesis 9:25, ang itom nga rasa dili man gikan kang Kanaan. Gikan man kang sa kaliwat ni Cush. Maong dili mao ang ilahang gituuhan. Unsa pay lain? Kaning panglantaw sa tao bahin sa kamatayon. So daghan ang mga tao karon ang nagtuo or gituuhan nila kamo pay gitudlo silang relihiyon nga walay pagkabanhaw. Sila sakiton dito sa nagkalayong impierno, ang uban tingali madto og langit, mao nay gituuhan nila kay mao pay gitudlo sa ilaha. Ug gani naapoy mga relihiyon nga nagtudlo sa doktrina sa swerte. O sa laing pagkasulti, mao na ang kabubuton sa Dios para sa ilaha. Ug kini nga pagtuo nakahabol ni sa pagbati sa responsibilidad or sense of responsibility. Nawala na ang sense of responsibility sa mga tao kay lagi ang ilahang kinabuhi gibut-an na daan sa Dios. Pwede na to na siyang mailustrar mga igsuon sa usa ka tawo nga naay sakyanan nga daot og manibela. Kung ang usa gani ka tawo nga adunay hait nga sense of responsibility, ay pa-check din na niya no ang iyahang manibela nga daot. Ato niya nagmekaniko aron masiguro nga sa dihang next time nga mo drive siya, safe siya pati yang mga mosakay. Pero kumusta man katong nagtuo sa kapalaran? Mingon lang tingali itong nagtuo sa kapalaran nga okay ra na. Di siya magpakabana sa risgo nga himuon ka na. O kung maguba ang iyahang manubila, niya maresidente siya, igor siya moingon nga, mao gid ang kabubuton sa Dios. Sumurag himong predestined ang iyang kinabuhi. Ug mao po na ang nahimong nakasinatian ni Usmani, usa ka batan-ong lalaki sa kasadpang Afrika. Kini siya kay bright kay siya, nasa sa tunghaan, o gani kinamayuhang estudyante siya. Pero one time, mikuha siya sa iyahang final exams, nabagsak siya. Ang resulta niya adto, lisod kaayo. I-repeat niya for 1 year ang iyahang pag-eskwela, plus ang kaulaw ng iyang bitbiton, kay lagi nabagsak siya pero kinamayuhang estudyante siya. So karon gi-comfort siya sa iyahang mga higala. Ingon niyang higala nga okay ra daw na kay kadto kabubuton sa Dios. Ya mapoy comfort siya ha. Okay ra na. Kay kana ang kabubuton sa Dios. So mo ting nitusok sa unahuna ni Usman ni. Nga kabubuton sa Dios ngano nabagsak siya. Pero sa inyong unahuna mga igsuon, kabubuton ba gyud sa Dios nga mabagsak siya? Dili tingali. Tingali magunahuna mo nga nabagsak siya kay tingali wala siya nakasadi siyang final exams. Maong nadaot karon ang sense of responsibility ni Usman ni. Ug ang mas worse nga epekto nini mga igsuon sa pagtuo bahin sa kapalaran, mao nga mapukgo niini ang atong obligasyon, ang pagsugot kang Jehova nga Dios. Mao na ang pinakadakong epekto kung ang usa mo tuo bahin sa kapalaran. Ug aduna pay lain, daghang pong tawo ang nagtuo bahin sa gingharian sa Dios. Pero, moabot daw ng gingharian sa Diyos, pinaagig tawhanong pagmando. Susukwahi siya karon sa gitudlo sa Biblia nga ang gingharian sa Diyos manduan ni Kristo Jesus. Kung muanhi sa yuta, ingong ang magmamando nini si Kristo Jesus. Pero sukwahi na sa gituhan sa katawhan.
o sa daghang mga tao nga gitudluan silahang reliyon. Nga moadto daw ang gingharian, pero pisikal nga tao ang magmando niini. Maong ang mga membro niini, medyo obscured ang ilahang panglantaw, ug nagtuon na sila karon sa pagsuporta sa politikan hunggahom niining kalibutan na. Ug ang resulta, pagkabahin-bahin ug pagdumot. Mo nang kinahanglan kay nato susihon mga igsuon, mga higalaw, mga bisita, ang bunga sa pagtulunan sa reliyon. O ang bunga sa reliyosong mga buhat. Ang pagtulunan niini ug ang panggawi niini. Kay kung ang usa ka relihiyon nagtugot o nagpasiugdag mga buhat nga gisaway sa Biblia, kini ba o yunan ni Jehovah nga Dios? Ang tubag niining pangutanaha mga igsuon, mga higala, importante kayo. Pero dapat ang atong panglantaw nga gamiton sa pagtubag niini nga pangutana, panglantaw ni Jehovah ug dili panglantaw sa mga tao. So unsa may himuon nato karon? Kinahangla magpasakop ta sa relihiyon nga giuyunan sa Dios. Pero unsa nato pag-ila sa relihiyon nga giuyunan ni Jehovah nga Dios? Adunay mga pipila ka mga butang nga atong konsiderahon karon aron mailhan nato ang matuod nga relihiyon. Sama sa kong giingon ganiha, dili nato kailangan eksaminon ang matag relihiyon. Ato lang susihon ang balaang kasulatan ug mo decide kung kanang relihiyon nga atong gipasakupan tinuod ba or dili. Ang una nga sign nga kanang usa ka relihiyon tinuod kay nagtudlo na siya sa pagkuhag tukmang kahibalo kang Jehovah nga Dios. Ang teksto Colosas 3:10. Colosas kapitulo 3 bersikulo 10. Ung matikdi kung unsay himuon nganong gusto ni Jehovah nga mukuha og tukmang kahibalo ang mga magsisimba niya. Colosas kapitulo 3 bersikulo 10. Kung naana mo ning giingon ni Jehovah nga Dios. O gisulob ang bag-ong personalidad nga pinaagi sa tukmang kahibalo, ginabag-o sumala sa larawan sa Dios nga naghimo niini. So unsa daw ang epekto kung usa ka tawo mokuhag tukmang kahibalo? Ug ang relihiyon nga iyang gipasakupan nagtudlo og tukmang kahibalo? Posible nga mausab ang iyahang personalidad. Masulob niya ang bag-ong personalidad. Ug kung moingon tag tukmang kahibalo, mga igsuon, mga higala, mga bisita, dili na siya taphaw nga kahibalo. Nagtumong na sa husto ug bug-os nga kahibalo. Ug asa man ta makakuha og tukmang kahibalo? Diri lang sa balaang kasulatan, ang Biblia. Busa, ang matuod nga pagsimba nga giuyunan sa Dios, gipasukad gayud sa kamatuoran sa balaang kasulatan ang ilahang ginatudlo. Mao nang unang ilhanan sa matuod nga relihiyon. Lain pa, ang matuod nga relihiyon nagtudlo sa tao sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug sa pagbanaag sa kaalam nga gikan sa hitaas. Unsa may epekto kung ang usa ka tawo mubuhat sa kabubuton sa Dios ug gibanaag niya ang kaalam nga gikan sa itaas? Atong basahon ang Santiago kapitulo 3 bersikulo 17 ug 18. Diri atong makita kung unsay epekto unya sa usa ka tawo nga nagbanaag sa kaalam nga gikan kang Jehovah nga Dios. Kung naana mo mga igsuon, mo ning giingon. Apan ang kaalam nga gikan sa langit may una sa tanan putli. Unya makigdaiton, makatarunganon, anda mosunod, puno sa kaluoy ug maayong mga bunga, dili mapihigon, dili salingkapaw. Dugang pa ang bunga sa pagkamatarong gipugas diha sa malinawong mga kahimtang alang ni adtong mga nagapakigdait. So unsa daw ang epekto kung nakabaton kita sa kaalam sa Dios? Ug ang relihiyon nga imong gipasakupan nagtudlo niini, madayag na sa atong panggawi. Madayag na sa atong panggawi. Sumala sa verse 17, mahimo unya tang makigdaiton, makatarunganon, dali lang ta mosunod, puno ta sa kaluoy ug maayong bunga, dili ta mapihigon ug dili ta salingkapaw. Sa verse 18, gisgutan dira nga kung ang usa makigdaiton, dako ni siya og epekto sa usa ka tawo. Dili siya mahimong mapasigarbuhon, makiawayon o magubtanon. Ug kini
angay mugiya sa tao sa pagigugma sa usag-usa. Maong ang matuod nga relihiyon, kinahanglang tudluan niya ang tao sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug magpabanaag sa kaalam nga gikan sa hitas. Kung kana gipabanaag sa matuod nga relihiyon, adunay mayong relasyon ang mga membro niini. Lain pa, ang tao nga nagsubay sa matuod nga relihiyon, nagbayaw sa ngalan ni Jehova nga Dios ug nagsangyaw bahin sa gingharian o sa iyang gingharian. Ug kini dali ra ni silang mailhan. Nagahimo niini kay kini tinukmod sa ilahang pagtuo. Gani ang mga saksi ni Jehova sa tibuok kalibutan naningkamot og nag-isip sa buluhatong pagsangyaw nga seryoso. O gani ginahimo na kini karon sa 240 kakayutaan sa more than 1,000 languages. Ug ang tanan nga nagahimo niini wala gibayran. Oo, ang mga saksi ni Jehova seryoso kaayo bahin sa pagbayaw sa ngalan ni Jehova nga Dios ug sa pagsunod ug pagsangyaw bahin sa iyahang gingharian. Ug sa katapusan, ang matuod nga relihiyon magdasig sa matag usa nga susihon ang kasulatan. Ug sa Roma 12:2, kung inyong tanawon ang katapusang prase niini, naay gisgutan. Roma 12:2. Kung naana mo ning giingon sa last part sa bersikulo 2 sa kapitulo 12 sa Roma. Aron mapamatud-an ninyo sa inyong kaugalingon ang maayo og dalawaton og hingpit nga kabubuton sa Dios. Sumuoday na ang ginadasig sa matuod nga reliyon nga mapamatud-an sa mga membro niini silang kaugalingon ang hingpit nga kabubuton sa Dios. Gusto kaayo ni Jehova nga kadtong magsimba sa matuod nga relihiyon, convince sa ilang gituohan. Dili kay gipugos sila sa laing tao. Ug gani mahimo kini pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios ug sa pagpadapat sa giingon niini. Ug sa dihang maeksperiensyahan nila ang kaayuhan sa pagkinabuhi sumala sa sukdanan ni Jehova nga Dios. Mo nang gusto mahitabo ni Jehova. Dili kay pugson ang mga membro niini nga mutuo niining mga butanga. Gani, kung mapamatud-an nila sa ilang kaugalingon ang mga sukdanan sa Dios nga maong kinamayuhan, mupalihok ni sa ilang mga membro nga musimba kang Jehova. Maong gidasig namo ang mga bisita namo karon nga susihon ang Biblia. Gani, kaming mga saksi ni Jehova, adunay ginahimong free Bible study program aron nyadtong mga wala kasulay, aron masusi ninyo ang gusto ni Jehova nga Dios. O ma-differentiate po ninyo ang matuod nga relihiyon sa dili matuod nga relihiyon. O kung wala pa mo kabuhat niini, pwede niyong pangutan-on ang nag-invite sa inyo niini nga tigom aron makasulay mo niini nga programa. Kato pong dugay na o nakasugod na sa pagtuon sa Biblia, palihog sa pagpadayon sa pagbuhat niini. Aron maeksperiensyahan po ninyo ang kaayuhan sa pagsunod sa kabubuton ni Jehova nga Dios. Kung makita ninyo unya ang kalahian kung ang usa ka tawo nagsunod subay sa dalan sa kinabuhi. O kumusta naman kitang mga dugay ng alagad ni Jehova? Dili na bata mo padayon sa pagkat-on o pagsusi sa kasulatan? Dili na bata magpamatuod sa atong kaugalingon bahin sa hingpit nga kabubuton ni Jehova? Ay dili. Padayon gihapon natong mutuon sa Biblia, padayon natong pamatud-an sa atong kaugalingon ang hingpit nga kabubuton sa Dios. Padayon natong hibaluon ang kabubuton ni Jehova nga Dios, pinaagi sa pagtuon, sa pagtambong sa atong mga tigom ug sa pagsangyaw sa maayong balita. Yanang pagiha atong ma-prove pa sa atong kaugalingon nga kita anaa sa matuod nga relihiyon. Ug matag adlaw, regardless kung wala pa ta kahimo sa pag-Bible study o dugay tang alagad ni Jehova, tugutan nato ang pagtulunan sa Biblia nga mapatunghag maayong mga resulta diha kanato. Maong mga igsuon, mga higala, mga bisita. Susihon nato ang mga pamatuod bahin sa matuod nga relihiyon. O kung nasusi na nato ni, subayon nato ang matang sa pagsimba nga hinlo o wala mahugawi sa panglantaw sa atong Diyos o gamahan nga si Jehova.